Pastor, pwede mangutana na abay mabasa sa Biblia nga ang Sabat adlaw sa pagsimba. Na, igsoon, mismo pas dito sa bagong langit o bagong yuta, mabasa ni mo na. Mura man ang prinsipyo, ah. Bagong langit, bagong yuta din eh. Atong tanawin, igsoon. Isaiah 66, versikulo 22 o 23. Okay? Din sa Isaiah, kapitulo 66. Ah, okay, 22. Kay ingon nga ang bagong mga langit o ang bagong yuta na akong pagkabuhaton magapabilin sa akong atubangan, mingon si Yehova, mauman magapabilin ang inyong kaliwatan o ang inyong ngalan o mahanabo nga gikan sa bagong pagsubang sa bulan hangtod sa usa o gikan sa usa ka adlong igpapahulay hangtod sa usa ang tanan katawhan, dili lang isa ha, tanan katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan. Yay, simba igsoon. Panahon sa adlaw yung pagpahulay, mismo pa, dito sa bagong langit o bagong yuta. Okay, natay caller.